Ano itong laban sa lakat sa itong panahon karong adlaw, issue kini kaganihang alas 5 sa buntag, Marso 26, o valid for broadcast kutob lang usab ugma sa buntag, Marso 27. Ato ang synoptic situation, easterly kun hangin nga nagagikan sa silangan, nakapikto kini sa silangan nga bahin sa ato ang nasod. Wi kanini ang tibuok nga nasod, lakip na usab nini ang tibuok lalawigan ug ang mga dakbayan sa Sugbo, makaangkon og marang-arang nga panahon, gawas lang sa panahon nga adunay panagsang pagpanag-om, inubanan usab kini sa panagsa, daklit nga mga pagulan-ulan or daklit usab nga mga pagpanugdog ug kilap. Kasarangan ngadto sa makusog-usahay nga hangin gikan sa silangan. Mo'y magpasulad din nga mohoros sa tibuok nasod. Ug ang kemtang usab sa atong kadagatan sa tibuok nasod, kasarangan ngadto na sa pagkabaloron bahay. Ang banabanan sukod sa temperatura karong adlaw dinhi sa Metro Cebu, nagasukad gikan sa 24 ngadto sa 30 degrees Celsius. Inilalang ko to mga atong weather update. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, Alice Canasa.